Mga igsuon, katong nibasa sa atong gospel, mao si Father Evaristus from Nigeria. Niya, usani siya sa among kauban diri sa Santo Rosario. Ang iyang, niya ba ito diri? Ato na. Kapaiyang classmate, ayang kapaisano, si Father Christopher. Amo ni mga barkada diri Santo Rosario. Mga resident priests midiha. So ako si Father Crescenciano Ubod, Father Ciano, resident priest po ko sa Santo Rosario. Yan na ako na-assign sa prisuhan sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate. Ako na lang gipapas diri gikan ko sa Cebu City Jail kaganiha, gitatakan ko diri duha ka buok aron makagawas kog balik. So puhon og mga priso mo ana panagad lang niya muna ako dito. Kay kanang inyong naong o kani akong naong, puparihara sa niya dito sa taga-prisuhan. Amo na, no? Nganong napriso man sila dito? Nganong napriso sila? Tungod kay nakasala. Kamo, naamoy sala? Wa? Wa lagi mo napriso? Nga naman, kay wa mo madakpi. Kato sila na timingan lang, nadakpan. O na ron, naghandaghan na ron sila dito. Surte kay mo, nga wa mo madakpe, pero og magpadayon kita ni itong pagpakasala, sa madugay, sa madali, madakpan kita. Mga igsoon, doon na pag-ngilad kayong mahitabo kung makasala ta. No? Kay matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, kana di ay nakasala, ang tawag niya ana, mga masakiton. And they need physician. Nagkinahanglan sila doktor. So, kamong tanan diha, namoy sala? Mga masakiton mo. Honghongi imong tupad, ing na, masakiton ka. Sige, ing na. Sige, ing na rin. Ana, imo nang iingnan? Wapa ka tamparosa? Ilhan man animong masakiton, kay mahadlok manas uwan. So, oh, kanang mga masakiton, hadlok ay nag-uwan. Ang kanang way sakit, di mo na mahadlok o guwan, magpa-uwan raman na. Ya, kay kami, di amami diri, sa atubangan, di man may mauwanan, pasabot anak, kami mo'y pinakamasakiton. Mga igsoon, may anhi si Kristo para sa mga makasasala. Ang iyang gitawag, mao ang mga makasasala, aron mahimong iyang mga followers. Matod pa niya diri, I did not come to call the righteous, but sinners. Si Señor Santo Niño, nga mo'y atong gidibusyonan, simbolo ni siya sa kaputli, sa pagkaway sala. Niya, sa iyang pagkabata, kay wa man siya sala, attractive kayo siya. Kanang mga tao, mga igsuon, nga way sala, attractive kayo na. Usba ko, na namamoy payong, no? Usba ko naglingi ang imong tupad og ma-attract bakas iyang naong. Og dili gani ka ma-attract siyang naong, pasabot ana, daghan kay nagsa. Labi na gyud, inigtan-aw ni mo siyang naong, mahadlo ka kana, samot na gina. Muna kaming mga pare, attractive man kayo mi, pasabot ana, minus migsa. Awa di mo ma-attract na mo. Attract man gina mo usahay ang madre, kamo na ba hinoon? Ay, kaya di tinood, sister. Ato na mo, di ba magpakilid ginang madre? Asa ginang pare, asa ginalas kilid. Kaya, wa may laing magkasinabot, kami raman sad. Kay makasinabot ay mininyo nga wa man mo sa among religious life kana sila na mas religious life pulos mamisuod sa Ginoo ug hugaw na yung nahuna sad an giday mo. Inoon makataghap sad mo usahay. So mga igsoon, ang sala maunay makaguba sa atong kalipay, sa atong kalinaw. Kung mahinumduman ninyo, kisay nanimbag hapon, alas 7, karon ba orasa? Nimba mo. Unsa may first reading gahapon, hinumdum pa mo, kisay gihisgutan.
Oh, tanawa. Ana sa dang mga sadaan, dali kay makalimot basta pulong sa Ginoo. Pero libak-libak gani, dali kay na sila mahinomdom. Di gina sila malimot. Karon ang di ninyo malimtan nga ang madre ug pari magkaparis gidi ay. Tibaw na kuan ay hinomdom na ninyo. Pero di gyud mo mahinomdom og kinsay gasuhat sa first reading karon. Kinsa may gasuhat be? First reading karon. The book of Pagi tingog ay mo sabad dia kay mga buutan mo dia. So kanasla dia. Book of Samuel. Nya kani si Samuel mao ni siya ang propeta nga anak ni Hana. Kanas Hana di na siya mga anak. Nya nagampo siya sa Ginoong mga anak unta siya pag anak na niya iyang giuli ngadto sa Ginoo ang iyang anak nya nahimong propeta nya gahapon ang mga tao nangayo silag hari nya ningon si Samuel di mo tagaas Ginoog hari as of this time tungod kay ang gusto sa Ginoo nga siya mao'y inyong hari ingon sila di mi ana gusto gimi kanang tao gid among hari pareha anang mga tagalaing nasod nga nasa silay hari. Nya ningon dayon si Samuel sa Ginoo, Lord, unsa man ni sila nga mangayo maginig hari? Ingon Ginoo, sige, ingna sila panguli na mo kay tagaan mo sa Ginoog hari, pero sultihi sila nga paantuson sila sa ilang hari. Daog-daogon sila nya mag-anto silag maayo. Agi sulting Samuel, ingon lang po mga tao, bahala na basta tagae lang gimig hari. Nakaroon ang atong first reading ni pili ang Ginoo og hari nga mao si si Saul, si Saul, anak ni Nawasan mo kibaw. So, wa gid mo maminaw. Nindot kay itong pagkabasa sa itong first reading. Kisa ito yung nagbasa ito? Ano rin? Kisa itong anak? Kisa itong anak si Saul? Hasta ang kabasa, wasan kibaw. Anak ni anak Kish. Anak ni Kish, no? Kanas Kish, o guwa pa na it's kiss on tana, no? Muna, si Saul, maoy kinagwapuhan sa tanang taga-Israel. Guwapa man ginaugwapo ang mga Israelita. Si Saul ang kinagwapuhan. Siya pag'y kinatasan og height na taga-abaga raniya ang mga tao. So meaning, the Lord chooses the best in the eyes of man. Gisakyan sa Ginoo ang ato bang tawhanon na kinaiya na mupili gitag kinsay kinanindutan, kinsay the best. Compared to others. Kusog kay taana, tawhanon gina, ug munay hinungdan nga dali kay tang makasa, kay kusog kay tang mutahod, kusog kay tang mo-appreciate sa mga dias babaw kana mga nindot ug kahimtang, guwapo, guwapa, bright, unsa pa, dato, professional, pero kan dias ubos, kusog kay tang muyatak. Nakaroon ang Ginoo pag-abot na niya. By the way, sunda na to gamay si Saul. Kani si Saul na himong hari sa Israel, pero nangapilde sila sa gubat. Hangtod yod nga, nagkurog-kurog na si Saul o kinsay mo dipinsa nila against ni Goliath. Hinong damong Goliath? Unya ang Ginoo, nipili na siya o bagong hari na siya nagyoy nagpili. Kinsa may gipili si Ginoo? Si David. Si David, maoy pinilian sa iyang igsoon. Walo sila kabuok, siya maoy pinakauyamot. Why? Wagod siya i-appeal og presentar nga to ni Samuel. Niingon god ang kaning, niingon god ang papa ni David. Insya, ay, na ako'y usa ka anak, pero taga, gabantay mo to sa mga hayop nito. Ay, latog i-appeal. Oy, kay, wama sa gito'y ayaw tawhana. Pero mo'y gipili sa Ginoo ang gitanaw sa tao na way ayaw. Unya, si David maoy nakigkontra ni Goliath og namatay si Goliath. Ibaw na mo, ana. Nakaroon, pag-abot ni Kristo, nagpadayon si Kristo's pagpili og mga tao na himuon niyang hari. The kings of the 12 tribes of Israel, he chose 12 apostles. Og usa ni ana, kanikarong iyang gitawag nga angan si... Wa mo na minaw sa gospel? Kisa may ngaan, ano iyang gitawag din eh? Nga tax collector. Dagyapon mo kay Baw. Si Levi or Levi. Unsa ti kisa may scripturist na mo ni Padre, unsa gyud ti tinuod nga ani niya pagka-apostol si dili ni siya Levi si kuan eh? Mateo. Di ba ni siya si Tadeos? Son of Alpheus. Ah. Bolos ta din diwa kay Baw sige.
nya kaywa man ta mahibawang tanan, patakaan tani. Ay, di na mo importante yun, yung mahibaw ta. Ang importante yung kahibaw ta nga ang pilion sa Ginoo kadtong pinilian. Mao na. Beka mo diya, unsa man mo, pinilian o pinili? Kanang imong uyab, pinili na nimo, pinilian. Ah, sige. Og nipili gani kana, kay pinili ginani mo, di kaliwats Ginoo. Pilia ginang pinilian. So kamo mga gwapa, pilian ninyo ang kana mga laksot kay Ginoong. Aron wa moy kompetensya. Bitaw mga igsoon. Nganong gipili mas Ginoo ang mga pinilian kadto mga sinalikway. Way mga grado, mga makasasala, mga buangon, mga pobre. Nganong mo mayang gipili? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Otros ako. Naglibog bit ako hantod karon ngano ni? Ako sawap ako mapare. Nagtubo ko dito sa Kahugan, sa Pangdako, Guadalupe. Sa tanang linya sa balay anang Kahugan, kay maglinya man ang balay diya, kay naamami sa Between the Mountains, bitaw, dito sa bukid ba? Kung ano, usan sa mga hiking trail dito sa Napo, sa Pangdako, ana. Niya, ang among balay, mao'y kinakatapusan sa linya sa mga balay, gikan diri sa siyudad. Niya, kami sad, usa sad mi dito sa kinapubrihan. Nga maglisod mi ka og katulos o sa kaadlaw nga naagi ng kiampi o kanang mais nga kanon. Moto nga, nahihinay gyud, eskwela, nahihinay, antos-antos lang gyud, kagraduate gyud ko. Kagraduate ko eh, sa una, daot kay kustanan. Karon, igo-igo na gyud ng Alsastian, no? Kargador sa ko dito, kargador, mamutos og mangga, niya kanang manguling, mughag kahoy, manggunag uma, mamakyaw gunahon, guarunon. Muna akong kinabuhi isad sa una. Muna ako din ha sa siyudad, yas na po, nga Riz Guadalupe, huwag yung muagda na kong kaon. Lami na ba unta kayo ikaon? Kaya magtanaw ba itakas pan, na ibutang, sgarapon, ng mga sari-sari store, dagko kay ang pan, basta huwag kay kwarta. Rog na kay kwarta, no? Mubati ang pan, no? Kabantay mo? Motos una, ganahang ikumuka og pan. Di jud ko kakaon, kay wa man ko'y kwarta. Igo-igo ramang kitaon niya. Karga mi anang bugat kayo, tag 50 kilos, tungtong dres. Kuha niya, lakaw tulo ka kilometro, agi anang bukid sa pa. Suhulan mi 15 pesos. O niya, kasagaran, utangon, pagyod ka, ibaligya pas karbon. So, muuli mi nga to, bukid, wagid mi mapalit o sa. Moto nga, perting paita, pero pagkapare na nako, karon ilug-ilugan kong pakaon, oy. Oh, daghana laging mong pakaon, nako. Dito lang dapit sa amo, pag misa nako ba, napare man ko, ako man yung classmate, eh, ganay, ganay na, classmate na ako. Ambot, pare pa baka na siya karon, no? Ganay si Charles Jaime, no? Nagikan, usanis amo mga buutan ng mga classmates, no? Nanong di man mo agre. Wa mo kay bao nga mo ni atong in charge sa mga unsa na sa kanay mga kada bang mga daot inyong balay sa mga bagyo bang kanis siya mo ni siya mo in charge siya mo patukod sa inyong balay duola unya ni niya mo na nga pagkapari na nako nagkantamisa ko dito sa kapilya sa Napo kay ako guto ditong agianan nga kapilya. Sus, galalis naman dito ang akong mga iyaan sa pag-agawan ng isa. Atos, nakadungog ko ba nga sigla nga, atos amo rin pa kanas pa dira. Dili, uy, sa amo ba yan? Ang sabot sa amo ba yan? Sa dili, uy, sa amo ba yan? Ang sa makamalimot, makanggasabot. Pagkadungog na ko, nako, kamo ba, sa una, dinhi ko nagtubo, puting dugayan ako dinhi. Huwag gini, agda na kong kaon. Nako, diin man mo puyo sa una. Oh, na, no? Karong pare na, so, tanang itudlo sa pare, ipadagyod. Oh, kaya ikaon na mo, kaya di naman kayo may mukha og daghan, kaya daghan naman kayo may gikaon. Yan, maingon may, lami lagi kayo ning imong impanada. Maingon din, ah, pusta po din, pusta. Hurot kinagda. Niya, kanang usa ka sipi saging, daggo kayo. Niya, among kuag usa ka buok. Niya, maingon may, niduta pagkahinog sa saging. Uy, dadaan na po din, dadaan. Ipadagyod na. Kanang manok tinibuok, niya kuha ala na mong usakabukpaa, among kanon, na mong limi ang timplas imong manok, no, siya, dada, dada, dada,
pada apa ipakapin patong buhi tuas tangkal sa katulad yun buhihaw matoy pada anak kanang mga guan kanang mga inana mga turta ini ganoon lami ipadagi na usahay ko ng pari masipiat na lang noon ingon lami lagi na imong anak isa sige pa dyan dada pa dyan dada ay wasa mi mo yung anay kamuktak ka himo na mong youth leader himo na mong sakristan ana himo na siya pagka nindot ganinyo mo anticipate no mauna niya mauna itong apan karon kay ang atong pilion ang kanamang mga naanas babaw maumay atong tahoron maumay atong alagaran mo atong paminaon pero di apas ubos way maminaw way mo tanaw way mo alagad unsa may gisulti ni Kristo whatever you do to the least of your brethren you do it to me and only a little child can do this tanawa ang bata naabagoy pilion ang bata di mo pili og naong gawas og imong hadlok-hadlokon pero pero siya lang yung imong pasagdan di gina mo pilig naong di mo pilig higdaanan di mo pilig duaan di sa na siya mo pili sa iyang naong kamo matanawa inyong mga naong tanawa inyong naong original pa ba na may ang inyong buhok original pa oh kamo na nagpili ana ang hinatag sa Ginoo inyo ng gitabunan inyong kilay original pa na oh original dili oh tanawa nananghid mo sa Ginoo ana kamo agin mo ayo kanang color sa inyong naong original pa na oh dan agra ba kay mo mga naong pero ang labaw pangutana kanang imong banag asawa original na da mao na kanila yung bata mo nang naingon si Kristo unless you become like a little child you cannot enter the kingdom of heaven kay ang gustos Ginoo mga igsoon nga ma-appreciate atong ma-value ug atong ma-nurture ang iyang gihatag nato ang una niyang gihatag nato mao ang atong kinabuhing Dios non divine life gihatagan ta niya ana aron makasuod tag langit pero kumusta mang imong divine life karon wa ba nimo patya tungod sa sala ang hilo mo diya. Ano ka na? Hinatag din na sa Ginoo, divine life, basig evil life na ang imo karong gipuy-an. Ngayon, saan man pag-restore ni Ana? Listen and follow Señor Santo Niño. Paminawa siya. Si Señor Santo Niño gitawag og Bato Balani sa gugma. Puyi ang gugma. Kay kanang gugma, kanang taong nahigugma, attractive kay na siya. Attractive ba? Kanang batubalani ko. Ang sabi ng batubalani? Magnet. Magnet. Mamagnet ka niya ba? Matintal kag sunod-sunod. Pero karo, naama sa uban, magnet. Magnet oblast. Batubalani sa gana. At lang gaan-gaanon ang word gana. Pero ang tinuod ko daan na, kaulag. Oh, kana ding nagsulob rog perti ng mga sigaha. Kana bang nipis na kay gipang sulob. Nya mubo kay istanan ang gisulob. Unya gisian pagyud. Sus magkabuang migli-li og sunod asa naman ay mga gisian. Oh, ambot lang ni ako makaubang pare, pero ako usahay maturiring gyud ko ana. Aka mo dili. Mga naong ninyo ka klaro ana. Turiring manggana ikaw nga buutan-buutan pa ko ninyo. Pait na kay Ronoy, lisod na kay Stanan. Kamu rin yung mga buutan mo. Congratulations. Kaya di man yung mumusulob o short nga mugbo. Di man saan mo magsulob ang mga sitro-sitro. Congratulations. Wala lagi mo mo-affirm. Mao na. Last ang ni hari karon mga igsoon. Og tungod ni anang tawhanon nga pangandoy tawhanon nga katagbawan ang nihari sa kalibutan karon dili na ang Ginoo dili na si Santo Niño moy gitawag og hari nga gamay wala na kayo matuman ang ingon Santo Niño maghari ka kay nihari karon mauna ang kwarta si Kristo niingon you cannot serve two masters at the same time you cannot serve both God and
Wa sa gid imo maminaw diyan. Both God and money. Ang kwarta na karon maoy naghari. Ang kwarta na ron mo'y atong gitahod. Pananglitan, si Kristo niingon, may anhikos makasasala kay sila mga masakiton. Kung doon na ro'y mangawat dito sa inyong balay, iguli ro'n ninyo, gilungkab inyong balay, unsa may imong isulti sa kawatan. Imo siyang kasukan, umiingon ka, hala, diri lagi ang masakiton. Wala ka. Insa may tatog mo balik na kay atong tambalan. Wala ka. Wagin mo tingog. Unya ron kung madaktan gini mong kawatan, aktuhan gini mo nga dagdanas imong laptop o sa imong mga alahas, yan mo ginabutan nimo saman, kasukan, dili. Kung ikaw nagsunod sa Ginoo, di jud ka masuko. Muingon jud ka sa kawatan nga, hala, grabe-grabe gid ang imong sakit. Insya ako kang ibutan sa ICU. ICU. Ang sabi ng ICU, I will see you again. Pasabot, ana, imong tambalan ang iyang pagkakawatan. Ang sabi imong buhaton, puni ang iyang gikawat. Og mao nay tudlo ni Kristo. Insya kung dunay mo pugos o kuha sa inyong kamisin, ipakapin ang kamisa dentro. Kung dunay mo pugos ni mo og papasan sa iyang karga og usa ka kilometro, himuang duha ka kilometro. Kung dunay mo sagpa sa imong usa ka nawong, ipasagpa sad ang pikas. Ang paradigm ni Kristo, mga igsoon, permigyong pakapinan. Hala, suway ko no be, ikuha sa imong laptop anang kawatan, nadakpa ni mo, pakapini ko no flat screen na TV nga 56 inches. Di ba mo ingon ang kawatan, ayaw lang sir, sakto na ni. Oh, tahod na ni mo. Yan, labi na gimong ingon nga, sige, di nakakadaog ani, balik ka ugma ha, kaya ako ni andamon. Ana, kung sa may mahitabo sa kawatan, mo ambak pa to sa inyong bintana, di na, manuktok na to sa inyong pultahan. Niya, may sir, di anak ko sir, ako na tong dadon. Isaw di anak, nakapackage naman eh. Mo nang ihatag niya. Niya, kung sa may mahitabo sa kawatan, di na siya mangawat, mahimo na siyang kayuan. Di na siya kawatan, kayuan. Og nagtuma na siya sa gospel ni Kristo nga nag-ingon, knock and it shall be open unto you. Ask and you shall receive. And you are now a good evangelizer. Imong giayo ang kawatan, nahimo na siyang followers of Christ. Wa man mo mooyon, sumuondang na lang sa ko. Sige na. Mga igsoon, sa dihang buhi pa si Jesus din sa kalibutan, ang iyagyong paborito nga trabaho kay maosay gisugo sa amahan niya, mao ang pag-ayo og mga masakiton og ang pagpapahawa sa mga yawa. Kumusta man mo ron diha, masakiton mo o giyawaan? Asa man mo ani ang dapita? None of the above. Kamo na lay pili, no? Basta mo na'y trabaho ni Jesus sa kalibutan, ang pag-ayo o masakiton, o niya pagpapahawa o mga yawa. Niya, mo na iyang sigihag libot-libot sa tibuok nga lugar nga iyang gipuyan sa una. Sigig ayo o masakiton, sigig papahawa o mga yawa. So, karong panahuna, matod pa sa survey, ang number one kuno nga hinungdan nga mga matay ang mga tao, tungod kuno ni ining stress. Stress ba? Kana bang stress lagi? Ang sabi, binisaya ng stress? Kana bang masobraan ka sa kabugat sa imong gibati or sa imong lawas, no? Ang imong lawas ba, mahurot ang iyang energy, stress. Mauna nga mo resulta na siyag mga sakit, nga daghan kaayo. Nya, mao kuno nay number one nga killer. Dili di ay ang bala, dili uban pa di mga drugas,
gamay ra man ang drugas, musiga ra man ang mata anang kuas drugas, nya mukagot ang ipon ana. Ang nagtan-aw ana moy mas stress. So mo na siya, no, bisag unsa na lang kamo, wa mo stress diha. Oh, perting stress ninyo eh. Gani kanang na nagpayong na stress na sila. Oh, kay sige na lagi ngon nga sus kapuya sa dani si Gos payong oy, nya mas stress man sa dani ana. Labi nag magtan-aw sila speakers nga wa nagpayong. Maka-stress ba yan na? Kanabitang, padahal, estudyante ka, niya sige kang kahagbong, niya magtanaw kasi mong classmate sige ka-perfect, ma-stress ka eh. Di ba? Hastang ginikanan sa bugo, ma-stress po. Ang maestra lagi dili, ma-stress, no? Ma-stressan mo, nga maestra? Oh, ma-stress, aday mo? Sige lang. Basta kumpletong sweldo, bahala na mga hagbong. Di ba? Siguro alang na kay sweldo basta kwan. Nakaroon giunsa man ni Jesus ang pagbuntog sa yawa nga mo hinungdan sa sakit o naghatag o daghan kay mga tentasyon para mga bungkag ng atong mga relasyon. Iyang matud pa sa unang pagbasa, iyang giagian ang tanan nga stages nga giagian sa tao. Miagi siya sa tiyan, nahimo siyang bata, ni dako, hangtod nga namatay pod siya. Giagian gid niya tanan. Nya nini karong atong selebrasyon, ang atong gipasidunggan, mao ang iyang pagkabata. So doon na ginidakong hinungdan, nga nung nagsigitag dibusyon aning Santo Ninyo, nga nung umanta mo dibusyon sa dako nga Jesus, nga nung niya amantas bata, kibaw mo ana? Ba mo kibaw? Pangutan ang taga-Agustin, ang mga Agustinian fathers, ganong gatugatuga sila gata ganing debosyon na. O aman o takahibaw, ani. sa akong ubos lang nga pangagpas, dili man ato no, mahurot o hatag o kahulugan o gunsay hinungdan nganong ang bata nga Santo Ninyo, gi-inspire kay tagmaayo ba nga magdebosyon. Pero para nako, kini si Santo Ninyo, kining iyang pagkabata, maoni ang unang hugna nga gibuntog sa Ginoo ang yawa dinhis kalibutan. Gibuntog niya ba ang yawa? Kamo, gusto ba mong mabuntog ninyo ang yawa sa inyong kinabuhi? Gusto mo o pinangga kay ninyong yawa? Kisa may inyong pinangga karon ang yawa o ang Ginoo? Nice, teriyahe. Eh, kamo ko ng mga bana, kinsa may inyong pinangga, ang inyong asawa o ang inyong kabit? Sige, tubaga. Kamong mga estudyante, kinsa may inyong pinangga, inyong mama o inyong uyab? Mama? Mga bakakon, yada rin dapita. Daghan kay yawa-yawa karunoy. Unsa may mas pinangga ninyo be, ang cellphone o ang tao? Kinsa may mas inyong hinumduman kanunay, ang cellphone o ang tao? Kanang nahinumdum sa cellphone, yawan o na. Kanang magsigig hinumdum sa tao, bahalag mawa ang cellphone, Diyos no na. Kanabang kawato ng imong cellphone niya, moingon ra ka nga, okay ra tong cellphone, oy, may unta ang kawatan, di madakpan. Kay maluoy, jugos kawatan. Congratulations. Anhag yun maglinya ni imong kawatan. Nakaroon, balik ta. Gibuntog ni Jesus ang yawa sa unang hugna, diha sa iyang pagkabata. Nga naman, tungod kay ang bata, dili magid na makasa. Ang bata ba, way sala, ang yawa mo may tag-iya sa sala, so dili kabuntog ang yawa sa bata. Muna kamo, nga sigig pakasa, klaro mo kayo sa mga naong ninyo, apil na ning nagwali. I-apil na lang sa dako rin na naglingkod sa loyo. Basig arang-arang na sila jutay kaysa nagwali karon.
Og aron mabuntog nato ning yawa, ato sang balikan ang atong pagkabata. Niagi ba mo pagkabata? O kana, sama nga gipasidungga nato ang pagkabata ni Jesus, pasidunggi sad ang inyong pagkabata. Nya unsaon man? Iguliro ninyo sa inyo, dito las inyong balay. Paglakaw-lakaw mo nga magdayapir. Ana, pero ganahan kayo mo maghubo tanan, pwede rasad. Nya mangutana gani ang imong kuyos balay, na unsa man kay ka, ako lang gi-adore ang akong pagkabata. Ngayon siya, kaluod ya ni Mugnaong. Dihabit ako sa una sa SPFY, kanang Spiritual Pastoral Formation Year, o sana kahugna sa Seminary Formations, dinis atong Arsdiocese, diin ang seminarista o sa katuig nga muagi siya na ng Spiritual Pastoral Formation. Niya usakos mga formators niya itong sugod August 9, 2007 hangtod sa August 2014. Nya usa sa amo mga modules diha kanang healing the inner child. Ngardungog na mo ana. Pa demo kadungog. So ako na lang mong padunggon karon. Healing the inner child. Kay matud pa sa mga psychologists, ang ato kunong daghan kaing problema karong dako na ta gasugod na niadtong bata pa ta. Daghan kaing mga butang sa imong pagkabata nga gi-deprive ka or gi molested ka or gi-torture ka, gi-oppress ka nga nahikawan ang katumanan sa imong basabot ani ba nga ang imong pagkabata dili bitaw nindot gidamagan ka og daghang mga sala. Unya pagkadako na nimo nagpangita nakas katagbawan nga gihikaw nimo dito sa imong pagkabata. Mo na pabalikan nimo ang imong pagkabata. Nya usa to ka module namo, usa namo ka activity ang among facilitator ani, iyang giingnan ang mga seminarista. Insya karon dagko naman mo, huna-huna ako nugunsa may inyo untang gusto kayong buhaton ni atong gamay pa mo, kutob lang sa inyong mahinomduman, nga gusto kayo ni mong buhaton, unya gihikaw sa imong ginikanan, or gihikaw sa imong mga tao nga naas imong palibot. Nya karon nga dagko na ka, suwayg buhat, free na ka, kay kita-kita ra dinhi. Ana, sumotong, nisugod ng mga seminarista gunahuna kung unsay ilang mga kaniadtong gusto apan wa matuman. So ang usa ka seminarista naglakaw siya nga nagbrief libot-libot sa seminaryo, amo lang Dios sing gipasagdan siya mo na iyang wa makuha. So una tingali sa bata pa na siya wa gina siya brief siguro mo na lakaw lang. Ang usa sad kini uwan man siya ni uwan og kusog estanan, wa di siya paduaon aning kaning uwan, di siya paduaon ba hapakon siya, kusion, ana, latuson, ah, pag-uwan o kusog, hubo siya tanan, dagan siya nga tusuan, laina lagi tanawon. Sway lang ko ninyo karun, hubo ko na mo tanan, eh. Dagan mo, di ba, manglingi yung mga pare. mag-anam sa mong mata. No? Sige, imaw to, niya, patungod siya na kanang sandayong bitaw nga, kanang kusog kayo, nga aga sandayong sa gikas atop, kay wa ko nun na niya ma-experience sa una. Niya, doon nasan may usa ka seminarista nga, ganaganing, wa siya makasuway tingali, aning, gusto ko no kay siya aning, mahimo siyang angel ba sa Flores de Mayo, niya, wag yun ko no siya mahimong angel, so naghimo siya dako kayong pako, o nagana-ana siya itong galakaw, galibot-libot siya di seminaryo. Amo na to'y ilang processing. So, human na to, ano, nangapare na sila. Oh, wag sabay niyong gustong istorya, mara ko na agad. Di human ato do na dayoy mga processing unsa may imong gibati anana nya kasagaran gid nila ningon sila murag dunay nawa nga kabugat sa akong gibati nya na relax ko sa akong kaugalingon ana mo na kamo diyang makusmuron kay naong do na moy backlog sa unas pagkabata ninyo. Oh balik na oh. Nya kamong ba nag-asawa pag tinabangay mo ana kung kusmur kay naong ang imong asawa ay naday, unsay backlog ni mo sa una. Unsa may kanang gideprive ni mo katong bata pa ka. Ana, insya, ang gideprive na ko sa una, kana ragi taong pagpanguyab. Insya unya, insya, mo nang napunta ko ni mong yawaa ka. Kay ika may gipili sa kong mama, napugos mo lang ko ni mo. Ana, insya, so ako day imong backlog. Insya, oh, ika akong backlog. Ana, isa niya unsa may akong buhaton. Ana, haron ang imong kuan, ang imong asawa mo ingon nga ayaw kog pugni ha kay manguyab kog daghan.
Ay mo din siyang pasagdan. Maapil pa niyang panguyab ang mga pare. Nana, no? Pasagdi lang. Ayaw pugni. Ana. Harun mahild na siya. Ah, di ba? Niya inyo nang buhaton. Ah, dili gina niyo buhaton. Kaya yawa-yawa man na. So, ayaw eh. Niya kung ang imong bana, magsigig inom, sige inom. Ana. Niya, mga bit pag yun. Pangutan na siya. Unsay imong baklag sa una. Nga naman nga naingon ani man ka. Niya, unsay akong ikatabang. Ana, good. Nakaroon ng saon mang pagtabang, mga igsoon sa bata, automatic niya ang pagbuhat unsay kanang gusto sa iyang kaugalingon. Karong dako na ta, kay ning lihok na ba ng atong gitawag o morality o kaning atong rationality, managana na ta, daghan na kaitag mga anggulo nga tanaon. Mauna nga gisuggest sa atong tema karon nga santo ninyo, guide of God's children to humility and service. Mahimo natong mabalik ang atong pagkabata, pinaagi sa pag-practice ni ining humility and service. Unsa may kinabuhi sa bata, nga number one, way sala. Kasagaran sa tao nga mapaubsanon, dili gid na makasa. Oh, kanang mapaubsanon ba? Unsa nang mapaubsanon? Kanang naas ubos kanunay. Pras ninyo, namus ubos, kami di as taas. Kami mapahitas on, kamo mapaubsanon. Mao na siya. In short, ang mapaubsanon, kanunay mudawat nga siya, dili mawitag iya sa tanan. Kanabang muingon ka, I am nothing. I am simply nothing. Sama, kaingon mo na. Ina, I am nothing. Sige no, ready? Go. I am nothing. Ligian ang imong tupad. Ina, you are nothing. Nyag magsugod na kana nga, you are nothing, and that person is nothing. Nya nakita manimo nga, he is something, and she is something. Then ang sunod nimong buhaton is appreciation. Mo-appreciate ka, mudayig ka. Kisa may imong daygon, ang Ginoo nga mo'y naghatag niya ng tawhana to become somebody. Amo na nang muingon ka, I appreciate God for creating you and become my friend or whatever the title sa imong relationship. Giing na kuno ng imong tupad. I thank God for you. Ah. Oh, nasa yan. Nindot kayo, no? Kay, wala ba ko kasiguro nga kanirong punduka din he? Daghan kay din he ang nanagdumot ron sa ilang isig kataw. Ay, kaunta nga yung ka maluoy sa imong isig kataw. Nga makaingon ka niyang I love you pero wa gyud ka moingon ana ang imo ra gyud I hate you. So sugod karon inigingon nimo santo ninyo maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba hinumdumi ang mga tao nga nangandoy ang kasing-kasing gasigig warawaras ilang kamot nga moingon intahon tagain ako sa imong pasaylo. Ano mo maningog dihang mga yawaa mo. Ang yawa mo, imuingon nimo ay nagpasailua kay alkansi ka na, kay buangon, kay nastanan. Ugi mo nang pasailuon, sigihan kag binuang. Tanawa ang bata. Kung magkaaway sila, unsa may ilang buhaton dayon, dili sila magpasailuay. Unsa ilang buhaton, magduwa sila balik. Magsukmagay na sila, mudugo ang ilang ilo, napod na sila. Ah, suway ninyo sa inyong silingan. Gasok magay mo na itong naging tuig. Doola siya, pakigduwa, di ba pusilon ka? O niya, inigkamatay na nimo, ang kuna lang sad, igdayo na nimong kamatay, ing na din, Lord, I am nothing. Now, I am going to nothing. Oh, di ba? Di ka maguol. In short, matod pa ni Kristo sa unang pagbasa, kinhanglang in touch ta sa reality of death. Mao na niingon diri ang Ginoo sa una matod pa sa unang pagbasa ang Ginoo ni dawat sa atong kamatayon
aron pagbuntog sa kamatayon. Kanigong sala mga igsoon, gasugod man ni siya sa tentasyon. Nya kanang tentasyon, epektibo kay nas mga tao nga mahadlok mamatay. Kamong tanan nga hadlok mamatay, dali kay mong matintal. Kanang tao nga okay ra jud kay mamatay, dugay kay na tintalon. Tanawa o, bana ka. Nya tanaw nimo si imong asawa, luod na gyud kaayo. Nya mura gyud imo siyang tutukan, mura na jud kag mamatay. Nya dai mag-text-text nimo nga babae nga gwapa kaayo, unya muingon dayon nimo, you are the hero of my life. Nya ang imong asawa magsigig ingon nimo, ikang pistiha ka, ikang animala ka, ikang nyawa ka, ana. Bikaron, asa man ka ani mo tanaw og makigsikip ni adto bang gasigig ingon nimo nga you are the hero of my life or ni ining asawa nga murag yawa ang naong atay unsa man imong buhaton ari ka mo sikit sa imong asawa aron dali ra kang mamatay kaysa adto ka tumpikas dili tinuod ka mamatay pero makasaka ka ang imong kalag maoy mamatay. So karon inigyaw-yaw sa imong asawa kay anda man ka magpakamatay, anha ra gyud ka magsigig tan-aw. Muingon ra gyud ka, Lord, nasayop man gyud tingali ko sa pagpili aning animal. Kung nasayop ko sa pagpili ani, kinahanglan ang sunod na kong lakang karon, kinahanglan di na gyud ko masayop. Kay nasayop ra ba ko sa unas pagpili ani, karon og maghimo og decision in relation to this person, kinahanglan di na gyud ko masayop. Nya mingon Ginoo, aron di ka masayop, ayaw ginagbuwagi. Kay buwagan gyud na nimo, sayop gyud ka. Oh, mo na, patay gyud ka. Di ba? Oh, kamong mga asawa, eh, kabana mo buangon kay istanan, magsige pag-inom, sige pagpangabit, musuyo pa, kulatahon pa kag maayo. Saman, buwagan o pakamatyan? Tubag. Kung ikaw mapaubsanon, og niangkon nga, you are nothing, you are nothing, di jud ka mahadlok kulatahon. Nga naman, total nothing man ka. Yang mupiti imong naong, ingka, at least I am something. Di ba? Kaya nasabot bang iyang ka, but that's something ginay ko. Iksukbag niya, lubo imong ipon, sa at least I have something. Imo dahin po niton, yung ingas, thank you Lord, dapat ay kuing ipon. Ingon na na, imong ka mapaubsanon, di jud ka mubiyas imong bana. Pero mangangko na gani ka nga I am the owner of myself, I am the manager of my life, then ang Ginoo mawa spasing pulos na sala ang imo nga managuyab. So eh, kamo mga managuyab. Sige. Ang sama inyong buhaton, ingnang I am nothing. Nya itanaw ni mos imong uyab, ingon din ka, thank you Lord, I am now something and I have something. Oh, di jud ka magsigig demand sa imong uyab nga tiksi ko ha, tiksi ko, tiksi ko. Ana, di ka mo ana. Mingon ra jud ka, aw og mo tiksi ha, he is somebody. Og di na siya mo text, he is nothing. Kay mao man sa nay reality, nothing man siya. Nya di sa kanya tiksan basin og sa pang-anang higayuna, for him you are nothing. Nya mao man sa nay imong pagtan-aw sa imong kaugalingon, you are simply nothing. So inigabot sa imong uyab, magkita na mo, mingon din ka, ay salamat Lord, buhi pa din siya. Magpasalamat lang yun ka. Di yun mo mag-away. O niya, maghinikapay mo. Sa imong uyab, maghinikapay mo. Dili sad. Nga naman, mananghid pa mamos Ginoo, Lord, pwede kumuhikap aning imong something. Mingon din Ginoo, ayaw usa kay basin og mo produce mog another thing. O di mo ko anaka mo mukalma na ka mukalma ka bitaw Lord no ana ano ana manang hidam that person but you claim that you are simply privileged of having that person, you are simply nothing. Amo na mga nothing manindog na ta. Mga igsoon, kada tuig, ista sa Santo Niño, maghuot kita din higpanimbang. Karon, gahuot niya po mo.
Mustaman, nahigugma ba mo ni Santo Niño? Very good. Nituo mo nga anak siya sa Ginoo? Hinay man. Nituo mo nga anak siya sa Ginoo? Very good. Nyaka mo, nituosan mo nga anak mo sa Ginoo? Iinganay mong tupad, inaanak ka sa Ginoo. Pero inong naong murag demonyo. Diliway, anak niya sa Ginoo. Matupa sa atong unang pagbasa, First Letter of John, ingon siya diri, you cannot say I love God, but you hate your brothers and sisters. Nga naman, kaya ang Ginoo, miangko nato, maanak ta niya, by virtue of the birth of Jesus as Santo Niño, we are now adopted children of God. Munang kung mahigugma ka sa Ginoo, matupa sa first reading, mahigugma sa ka sa imong isig kataw. Halalingian ang imong tupad, left and right, back and front, ina, I love you very much. Labi na yun, ang imong malingian, ang imong ex, I love you very much. Namingon sa oil, wapad yun ka, move on. Pero sa bilang kay, we love as children of God. Ayaw nang gugma nga as human beings. Sige, wala ginilingi ilagi. Sige, tagaan ta mong second chance. O di ganun, na impyerno mong tanan. Sige. Okay, second chance. Lingiay mong tupad. Ina, I love you very much. Oy, very good. Ang wa mo lingi, impyerno honon. Mga igsoon, how to express and to manifest concretely our love for God and our brethren? Unsaon man? Sama ni Santo Niño na nahimong Jesus later on, niingon siya, I came to bring glad tidings to the poor. Nianhi ko aron paghatag og maayong balita ngadto sa mga kabos. So ang tinuod di ay nga anak sa Ginoo kanang makalipay sa mga kabos. Kamo, unsa man mo, dato mo, kabos. Unsa inyong gipangayo aron ni Santo Niño nga madato mo o mahimo mong kabos? Kinsa dinhi ang nangayog kwarta ni Santo Niño? Raise your hands. Mga yawan on mo. Ang gusto sa Ginoo nga mahimo tang kabos, kaya niyang good news para sa mga kabos. O kinsa maning kabos? Matupa sa ato karong pagsangyaw 2021, nagikutlo diha sa atong PCP2, Church of the Poor, kinsa maning poor, kanang mga tao kuno nga wagyod mo angkon nga siya mo itag-iya over anything and anyone. A true poor is the one who does not claim ownership over anything and anyone. So kamong mga bana, kung gusto gani imong mahimong kabos sa matas Ginoo nga makadawat mo good news, do not claim na imo nang asawa. Isire nas pare. As lector, wala nila ba? As lector, as salmista, ay mong kabalaka din na mo pasipadaan. Sama sa among pag-amping sa mga madre, amo sana sila ang tingnan. Kami nag-amping kami sa madre, labi na ako, nag-amping yung ko sa madre na tanawa, di ba? Daghan kay madre mo simba sa akong misa. Kaya maka-feel yung siya sa akong care. Kusmo ng madre sa akong dayo. So mga igsoon, yung nana, do not claim ownership, otherwise you become possessive. Unya, mahimo na kang greedy, o mahimo na kang ginuong gamay sa imong kaugalingon, and eventually, you become another Satan din his kalibutan. Si Satan na mangkon na siya tag-iyas kalibutan, na siya tag-iyas gingharian o sa mga kwartas kalibutan. So, good karon, kamong mga asawa, ay nasad mo pangangkon na inyo ng bana. Ay na mo pangangkon, ina Lord, imo na. Ana, karon ubi na namuli, ina Lord, ikaw may bahala. Nga iniguli, salamat Lord, imo pang ipapauli ng animal. Pero bisan pa mag-animal, you know how to love that person because that is, or that person is the Son of God. Ano mo, man mo, diyan mo to. Mabita na isakto.
So kanang tanan diha inyong nakita o kanang wa makita ron din ni mga anak nas Ginoo, and give good news to them. Nakaron kinsa man ning pobre kanang tao nga wa gyoy giangkon nga iya. And if we become like that person, nga mausad ang person of Jesus o person ni Santo Niño, si Santo Niño nga nahimo ng Jesus pagkadako, wa gyud mangangkon nga siya mo'y tagiya sa iyang lawas. Mautong gibunog siyag maayo, gikulata siyag maayo sa mga buangon din sa kalibutan, wa gyud siya mo reklamo. Si Mother Mary sad nga mo'y nag-anak niya, wa sa gyud mangangkon nga ako ning anak. Mautong ga gatanaw siya siyang anak, ay kulatag maayo, nga gilansang sa krus, wa ra sa gyud siya mo reklamo. Kamang mga ginikanan din eh, gulis inyo, ang inyong anak, di kulatas inyong silingan. Masuko mo, dili. Ayaw ay, give good news to them. Ina dayon, ang inyo ba, ang nagkulata niyo ba, ang nagkulatas inyong anak, niya pag-abot pag inyo mo, gibitay pag-us, puno asanto lang inyong anak, no? Hapit na taon mamatay, ina lang yapo na, amahan ko, pasailoa sila, kaywa masayod sa ilang gibuhat. Ana, nangawa, di ba ikaw ma, patay na imong anak. Pero ang imong anak, malangit. Hasta ikaw, kandidato na kaslangit. Diyan sa may gusto ninyo, na masuko ka, imong ikiha, imong patyong tungga kulatas imong anak, na maimpirno mugdungan, o imo siyang pasayloon o higugmaon kay anak sa Dios, kay nahigugma ka sa Dios, o niya malangit dayon ka. Saman, okay mana, dili. Hay may inyo, masuko o di masuko? O nyaron ko na ang imong anak, di pasuyop sa inyong silingan. Nga pag-uli ni mo siga na kaing mata. Masuko kas ga pasuyop o magpasalamat? Ako pa ninyo, magpasalamat mo. At least naka-prove ka na ang imong mata, ang imong anak, na apay mata. Ang sa'yo gusto ni mo, kanang mapisok ang mata, wanay mata. May nalang na, kay murag flashlight. Mga igsoon, usahay no, tungod kay minus kay ta ni ining pagsunod sa kinaiya ni Santo Niño, ang resulta, dali kay tang matakdang sa mga makasasala. Imbis on tatuwa tay sala, matakdang na lang noon ta because we lose sight na kinide ay nakasala, anak day nas Ginoo. So ang tanang nakasala, anak nas Ginoo. Ang wakasa, anak yapos Ginoo. And if we love God, let us love also His children. Muna, natay prinsipyo, nakadungog na ba mo ani kanang itong principle bitaw sa Christian principle, labinigid Catholic principle in dealing sinners? Nakadungog na mo ana kanang giingon nga hate the sin, love the sinner. Kadungog na mo ana? Wapa? Oh, looya ninyo. Muna, sige lang mong takdan. Hate the sin, love the sinner. Please repeat, kusga ko no? Hate the sin, love the sinner. Oh, kana, nindot yan na. Nakaroon, pananglitan, na kay uyab. Nga, ang imong uyab, imong nasaktan, na nasa day sa ilaing uyab. Ang sama imong buhaton sa imong uyab, you hate him or you love him? Ang imong uyab, ang sama na siya, sin or sinner? Sinner. Also, love him. Unya ang iya sang uyab. Katong imong kahati. Unsa man to siya, sin or sinner? Baka lang. Sinner ya pun to, so you love her. Unya magkita mong tulo. Unsa man mong tulo, sinner or sin? So you love one another. Ah, di ba? Ana na siya. Pero, hate the sin. Unsa may sin? Ang iyang pagkahudas. Ang iyang pagpanguyab ug lain. Ang iyang pagpangilad nimo na magsigi siyang text nimo ikabuntag, I love you very much. Ikaodto, I miss you so much. Ikagabi, nothing gonna change my love for you. Hudas na siya, hudas. Nga dito, send to many people. Pero bisan pa mag-Hudas siya, si Kristo kamaong higugma ni Hudas. Di ba? Wala na. Higugma, alang yapon siya. Ingalang dayon, Lord,
ang hinagin na ko ma-apply o ma-perfect ang imong commandment of love. I hate being a traitor or betrayer. Ang sa'yo tawag ng betrayer? Sakto ba na? Traitor, bakakon. But I love aning bakakunan ni. Ano? Aron ikakita ni mo, maingon ni ka, maugin ni, naka-perfect sa akong love, ang animal. Sa iyo mo din siya pasalamatan. Thank you, Judas. O diba, di, wag yung kay hang up. Makamove on na yun ka. Wag yung kay, wag kay hatred. Diba? Nana. Now, how to prove that we are already loving each other as children of God? Matod pa sa atong tema karon, dini sa Santo Niño. Ang sa itong theme karon, Santo Niño. Kusga ko na ba? Ready go. Santo Niño. Cause of our unity and charity. Nahigugma na ganita sa usag-usa, mga igsoon, mufollow gidiha na magkahiusa ta, ma-united ta. Unya, di sad ta mahimong united, kundili sad ta charitable to one another. So, what is charity? Ay nila ng unity, kaya kamao naman mo na. What is charity? Ang makatubag, tagaanak ko 1 million. Okay, at the count of 3, raise your hand. 1, 2, 3. Salamat, wako'y tagaanak. Another term of charity is love. So, ang charity, mao ang paghatag o maayo ngadto sa mga nanginahanglan. Ang paghatag o maayo sa imong isig katao. Mao bitaw ang charity, makakos, makaresult ginasiyag unity. There is no true unity without charity. Para good karon, magpakalawat man rono. Diba na ay communion. Kanong nas atubangan, be charitable. Sa wap aka communion, tagrae og lugar, inyong masang screenan. So kanang mo screen, impirmuhono na nga. Kanang muhatag og lugar sa mukalawat, aron free-flowing, kana charitable na. O diba? Yeah, di ka mo mag-away ron diha. Kay gusto dyo ka nas unahan. Oh, mag-away gano. Parehatong dito Miss Holy Land, nag-away ang naglinya pa doon sa Holy Sepulcher. Nag-away, hapit magpinatyanay. Nakumauna ni Ron, ang mga yawa, naglinya na pa doon sa gilog nga ni Kristo. Nag-away. Mga foreigner, kami mga Pinoy, sumagin mi, mag-away. Holy, kayo mi dito. Ana ragin mi, no? Ana ragin mi. Inanagin na ang Pinoy kabuota, no? Sila dito, ingon ko itong among usa ka leader, diha may sakay o wheelchair na gusto siya muuna, kaya di siya mulinya, pero muadto siya sa restroom. Tiguan, mga 70 years old, babae na wheelchair, di gud nila palutson, kaya naman siya kuyog tulog ka buo. Basin ko nabang, nangilad na ko nabang niya mo, insert ito sa diba, unahan, we don't allow you. Ingon ito among kuyog nga, karap ng tutong mas baka ko, no? Ay, ang kung lang ito, tinood ko, mayroon na ako, bisang mo makakon na, tinood. Pero at least, makakon ko, pero kanil, tinood ni, ngayon na yun, ganaganing, allow her, she is a PWD, a PWD, with disability. Yan, ngayon na ito, katong mga, Diyas atubangan ng mga fan, we are also person. He is a human being. She is a human being. We are also human being. Ana. That is inhuman. So, well, human being. She is human being. Ang gusto lang yun nila na mauna sila dito og hawak sa Ginoo nga namatay. Pero di sila gustong magpakabatay. Gusto silang mupatay. Og daghan rong namimba din he ng mga pumapatay. Ilhan na nila rin yung communion ba? Basta lang yun. Basta ka nang mag-ali-ali ba? Impermanent yun. Nakaroon, how to exercise charity? Si Kristo, mayroon siya, I came to give glad tidings. Kalipay nagtos mga kabos. Pasabot di ay, namuhatag tagkalipay sa atong isig kataw. Kanabang dili ta mahimong burden sa atong isig kataw. If you love, dili gid na nimo pabugatan ang imong gihigugma, di ba?
So kamong mga bana, do you love your wives? Ayaw silag pabugat eh. Pinaagis inyong mga bisyo sa inyong inom, sa inyong mga barkada. Di ba? Bugat kayo nas kasing-kasing. Kamong mga asawa, do you love your husband? Ayaw sa silag pabugat yan. Sige ninyong yaw-yaw, sige yaw-yaw, sige check up, huwag hain ka, hain ka. Munas ginhawa yung taong pamakak, anong inyong bana? Bugat na kayo na siyang kasing-kasing, no? Anong allowing to enjoy life? Kamu mga ginikanan, do you love your children? Ayaw silag pabugat yan. Sige yaw-yaw, sige sugo, sige sugo. O di na mo bangon, ayaw pabanguna. Kaya harang madili silang mabugatan, silang kinabuhi. Because you love them. Tanawa ang Ginoo, di pabugatan bagota, siya'y nag-antos, siya'y nagpakamatay. Dili kita mo iyang gilangsang sa cross. Nasundo na to siya. Di ba? Kamu mga anak, do you love your parents? Ayaw silang pabugati, siging duwaan ng computer, siging tanawa ng cellphone. Tabang ipo na silang panglaba, panglimpyo. Naingan sila silang I love you, dili kay maagi-agi na lang mo diha, di naging mumutagad, kaya maagi mo ang inyong cellphone. Di biya mo gipwa, biya mo gipanganak sa cellphone. Ang gautong-utong, biya ninyo nga ang singgot, abot na nga rin yung taon, kanat lang inyong ginikanan. Wa biya mo pasusuhas inyong cellphone. Wa biya mo diha, duyan-duyanas inyong computer. Yung anong kanan na may importante ninyo, di naman ang inyong parents. Hindi ba mamungugay? Niya, kamo mga government officials na mga elected during elections, ayaw pa bugate ang katong nga pildi. Bugate yung taong katong ilagibate nga napildi sila ulit. Ayaw pa pahawaa sa opisina ang ilang mga tao. Diba? Nakamusta ang mga nangapildi, ayaw sa pabugati ang nidaog, sigihan man sa ninyong paghot, sigihan yung paghot, ay pasagde sila sa ilang style. Di ba? Huwag ka lang sunod eleksyon, kay mapildi ragyapon mo. Ano? Aba sa yung pasadeh mo daog. Kamong mga pare, ayaw pabugati ang inyong parishioners. Di ba? Naambot lang siya makapabugat. Kamu mga parishioners, gaturo sa magwa mo makapabugat na mo mga pare, iyog yung taon ang dako-dako na kulikta. Kamu ganyan makapagaan sa among konsensya. Inyo masan ang piliyon ang 20, oy. Nga, sa mga 20, pero gato pag yung binuton mo piliyon. Nga, kumutong pag yun, isod. So, na kayo nagtulid na wala mahadlok pag yun maputol. Lalangay-langay, langgit mo na mo. Baho na ba kayo? Lahat lang sa itong mga tag 1,000, tag 500, kayo. At least matuloy-tuloy, dili kayo lisod, ano, nagbatol. Bugat na kayo na para na mo, no? Nakamu sa mga parish priests, apil na ninyo nagwali, ayaw pa bugati ang nagtrabaho sa parokya. At ang isang inuigong bahin sa kolektan. Pero kamo sa mga sakristan, ay, sa mga pangawats kulikta, oy. Over na sana, over. Di ba? In short, musunod ang santo ninyo, mahimot ang kalipay, good news to others. We are all poor in various levels, and let us give good news to each and everyone. Okay, manimbog na ta. Butas na itong preso.